So, may buntag mga igsoon. Kung alam tamos tinuod, kadaghan na jud ko naka-aris pulpito, ako wa ko napuli, pero basin ka mo napulan. Resultihan tamos tinuod, walay bisan usa ka tawo nga angayan dire. Kay bisan pa ang labawng saserdote kaniadtos mga karaang kapanahunan, labawng saserdote magdala manggay halad para makahimo sa pagtunog dire. Mayngon usab karon ang akong pagkamatarong dili mao ang akong gidala nga ri sa atubangan. Apan ang pagkamatarong ni Kristo ang atong buhi nga halad. Nga sa diin nga ako pod nag-imbitar sa mga batan-on nga puhon moabot nga kamo na po diri sa atubangan nga magdala sa pagkamatarong ni Kristo. Unya karon naanad mo nga basta muwali ko kadiyutra. Pero karon kay basin og taod-taod ni kay mag-review ta ninyong tanan sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kaniadto mao ni akong gipangandoy nga kining waliha akong iwali sa atong distrito tanan. Unya nakawali nako ani sa Anapog, sa Tambungon ug ang ikatulo ari. Kay na-cancel man to sa ngadto sa Kaduawan. Mao jud na akong tumong karon sa akong kinabuhi nga kining waliha kay di ko muwali o dili ni mahuman nako ngadto sa laing iglesia. Kanira ko ibalik-balik. Unya before ta magsugod, ako pong pasalamatan ni akong mga kaubanan sa iyo pinili nga murag nagkaanam sila kamaayo. Naiwit na jud ko tinuod jud nang giingon kasagarang maguna maawit na hinuon. Kay karon daghan na sila nakatunan. Unya karon ang nakasuwat nag-ingog Happy Sabbath. Unya karon ako nang gituyo nga magsuwat ra unta tanan nga magbasa ta kay wala unta ko'y tingog. Ya karon murag gihatag man pagbalik sa Ginoo, nag-anam-anaman busa atong unahon paggamit sa pagpangayo sa pangaliya sa Ginoo. Magampo ta. Dalangpanan ug mahigugmaon namo nga Dios nining mga taknaa Ginoo gipasalamatan ko ikaw sa imong dakong pagkamaayo sa mong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Hinaot o Dios samtang kami magatuon sa mga pulong mahimo kining giya kanamo sa pagreforma pag-usab sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa pagtungog sa pagampo, amo king isalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mao ni. Gitaytulan ko ni kay ganahan ilang Kuya Libby kay ilang Kuya Libby niingon ilang title silang wali. Usa kadakong buto ug daghan ang nangamatay ug usaray nabuhi. Ngayang ako pod kay niingon na bitaw ko nimo wa man ka nituo. Kay sa katapusang makapanahunan, maura jud ni ang ingon sa usa ka Kristohanon ngadto siyang makatawhan or sa makatawhan nga nawalihan. Nga niingon na bitaw ko nimo, wa man ka nituo. Mao na. Unya akong gidala karon nga teksto, makita sa Isaiah 58:1 nga nag-ingon, suminggit ka sa makusog, ayaw pagpugni, ipataas ang imong tingog sama sa usa ka trompeta ug ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan ug sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Ato ning palawman ug maayo pamalandungan nganong kining tekstuha mao man akong gustong ipasantop ngadto sa tanan nga mga Kristohanon sa tanang nidawat na kang Kristo. Adto ta sa duha ka istorya sa duha ka hari. Duha ka makasasala nga hari pero lahi-lahi og gipili. Kay atong discussion karon kay murag punto pud kay sa atong lesson. Nindot kay pamalandungan nga tumong kayo. Ang unang nga hari nga makasasala si Saul. Atong nailhan ni Saul nga murag bati og record pero sa sinugdanan kung inyong basahon ang iyang istorya nindot usa ka batan-on og ambungan. Ambungan meaning guwapo. Murag layo ra ko ani. Unya og wala diha sa kitiliwad-an sa mga anak sa Israel. Tawo nga ambungan pa kay kaniya sukad sa iyang abaga ngadto sa itaas, siya taas pa kay sa bisan kinsa sa katawhan. Meaning, si Saul, kay kung sa physical, taas, ang ngayon mahimong hari. Kay bisan pa gani si David nga mubo to, pero gihimo mang hari. Siya ang pinakauna nga hari. Unya, dili lang pud sa physical ang maayo sa iya. Nindot pud na siya sa sinugdanan jud, mapainobsanon. Atong basahon og si Saul mitubag og miingon, dili ba ako Benjaminhon gikan sa kinagamyan sa mga banay sa Israel? Ug akong panimalay jutayan sa tanang panimalay sa banay sa Benjamin? Ngano nga ikaw nagsulti kanako sa ingon niini nga paagiha?
kung atong tun-an mapainubsanon. Iyang giila ang iyang kaugalingon nga ubos siya, pero ngano siya man ang gipili. Apan, sa pagdawat niya sa usa ka posisyon sa pagkahari, didto nagsugod ang iyang garbo. Kay kani manggong nanatay posisyon, ganahan na punta nga mas mugukod atong mas labaw pa nato nga naa sa posisyon. Mao kasagaran ang tinuod nga pagkaistorya bisan pas atong kapanahunan karon, bisan sa unsang dapita, kung hatagan ng usa ka tawo og posisyon, panagsa maunay sinugdanan sa garbo. Nga murag maoy mahimong hawod, dili na kahibaw maminaw sa iyang Ginoo og sa katawhan nga iyang gidala. Mao na nga si Saul miingon, dad-a kanako ang halad nga sinunog ug ang halad sa pakigdait ug iyang gihalad ang halad sa sinunog. Diin man dapita diri nakita ang garbo. Kay kining trabaho sa paghalad dili na trabaho sa hari, trabaho na sa saserdote, trabaho na ni Samuel. Pero si Saul na ay garbo nga ganahan pud niya ilugon ang trabaho sa saserdote. Kay kung atong tun-an kaniadto, kay naapay mas labaw sa hari ang saserdote. Murag mo'y tig-advice sa hari. Unya, pero ganahan man mo labaw si Saul. Dito nagsugod ang iyang garbo nga nagkaanam-anam o kabati ang iyang kinaiya. Kung nanatay garbo, mahitabo ang kakulang sa pagtuman. Bisan unsa imong garbo o unsa imong posisyon diri sa iglesia, unya, kung imo nang sabayan sa imong garbo, magkaanam-anam ang imong pagkamatinumanon, dili na pariha kaniadto, makulangan na. Awa gani, busa la ka og hampaka, si Amalek ug Hutda paglaglag ang tanan nga naa kanila, ug ayaw sila pagawsa. Kung dili patya ang lalaki ug babayi, bata ug masuso, baka ug karnero, kamilyo ug asno. Ang tanan buot ipahurot sa Ginoo, mao nay mando niya ngadto kang Saul. Apan si Saul nakulangan sa pagtuman. Apan si Saul ug ang katawhan nasayod na ta nga naa siya gibilin. Katong mga tambok nga karnero, mga asno, ug ang iyang gilaglag ang katurang mga daot ug katong uban, pero katong iyang nakita nga mga maayo kay nga lawas iyang gidala. Dira siya nasipyat. Dira siya nasipyat sa atubangan sa Ginoo. Kay tungod iyang gitiaw-tiawan ang mando sa Dios, wa say salig sa tanang kasuguan sa Dios. Naa say usa nga gipakyas. Apan ang katawhan mingdala gikan sa inagaw sa makarnero ug baka. Ang labaw sa mga linaglag nga mabutang aron sa paghalad kang Jehova nga imong Dios didto sa Gilgal, imong pamalandungan. Iya ra tong gibuhat kay iyang ihalad. Sa iyang pagpamalandong, iyang pagbati atong iyang gibuhat, kay maayo kaayo. Wala siya naghunahuna sa pagbati sa Ginoo. Unya ang nakapait pa jud tungod sa garbo, wala nini ang kuna nga iyang Dios, ang Dios ni Samuel. Kay kung atong tan-awon, Jehova nga imong Dios, dira siya dako na sipyat. Kay wala na niya ang kuna ang atong Dios. Iyan ang giangkon, iyan ang gisalikway, wala na siya nagila. Og si Samuel miingon, si Jehova may dako bang kalipay sa mga halad? Sinunog og sa mga halad, mao nay tubag kay ang iyang rason, wa siya nangayog pasaylo largo, ni rason pa jud siya nga ako tong gihalad. Apan si Samuel si Jehova ang atong Dios pinaay kang Samuel ni sulti, may dako bang kalipay sa mga halad sinunog og sa mga halad? Maingon sa pagtuman sa tingog ni Jehova, ani karon ang pagsugot labi pang maayo kaysa halad, ug ang pagpamati kaysa tambok sa mga laking karnero. Kining atong halad ngadto sa Ginoo, kung kulang ta sa pagkamatinumanon, kulang ta sa pagsugot sa iyang kabubuton, wala nay kapuslanan. Kay labi pang maayo ang pagsugot kontra sa paghalad. Wala siya maghinulsol. Unya siya miingon, nganuman, ako nakasala. Timan makasasala ni angkon siya nga nakasala. Ako nakasala, apan tahura ako karon. Ako nagahangyo kanimo sa atubangan sa mga ansyano ug sa akong katawhan ug sa atubangan sa Israel ug balik pag-uban kanako aron ako magasimba kang Jehova nga imong Dios. Ni angkon siya nga nakasala, pero wala siya ni angkon nga nakasala siya kang Jehova sa atong Dios. Ni angkon nagtuo siya nga nakasala lang siya kang Samuel. Ni anak pagay siya kani bitong makasasala
ato pud ning matun-an karon, atong mapamalandungan ba nga pareha ra jud karon. Kay kung makasala ta panagsa, ang makasasala nga tawo mao pay gustong tahuron. Tahura ko. Kaya grabe kaysa na atong pamalandungan nga nag-angkon sa sala pero wala naghinulsol. Tiyan ta mo sinuod kanang bunglayon sa iglesia, nag-angkon na nga nakasala sila. Nag-angkon pero wala jud sa kinasing-kasing. Mao nang giingon, partial obedience is complete disobedience. Santiago 2:10 kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya og usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan. Mo na ang gusto na kong ipasantop sa ako ug sa atong tanan nga kinahanglan mailan nato ang tanang sala. Pailhon pinaagi sa katawhan sa Dios, gipaila suminggit ka sa makusog, ipaila ngadto sa akong katawhan ng ilang mga kalapasan. Kining gamayng pagkamatinumanon dako kayo ning pagkamanilapason sa tubangan sa Ginoo. Kay sama ra ni sa nagsupak sa tanan. Mao na nga kung magmatinumanon naman lang ganita, atong tumanon ang tanang kabubuton sa Dios. Mao na nakapait nga si King Saul wala nakadawat og kaluoy sa Dios. Kay tungod wala siya naghinulsol sa tinud-anay. Si King Josiah usa mo ni ikaduha. Usa ka hari, pinakabata nga hari. Katong una, maoy pinakauna nga hari. Ang kani pong ikaduha, maoy pinakabata. Puro nindot. Si Josiah may 8 ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari. Ug siya naghari og katluan og usa ka tuig sa Jerusalem. Bata kay tanan. 8 ka tuig nagsugod na sa hari, sa paghari. Pero ang atong mga bata karon kay murag wa pay buot. Maglisod pagsuwat gani. Lisod og basa pero kini haria gigamit sa Ginoo bisan pa siyang pagkabata siyang pangidadoron. Nag-ingon dire si Hilcias ang labong saserdote miingon kang Safan ang nga eskriba, nakaplagan ko ang basahon sa kasuguan sa balay ni Jehova ug gihatag ni Hilcias ang basahon kang Safan ug iyang gibasa kini. Kay kaniadto ganahan nga tukuron og balik ni King Josiah ang templo. Apan sa pag-ukay nila didto ang saserdote nakakaplag og basahon sa kasuguan. Og si Safan nga eskriba nagsugilon sa hari nga nag-ingon, si Hilcias nga saserdote naghatag kanato og usa ka basahon og kini gibasa ni Safan sa atubangan sa hari. Ang kasuguan nga nakaplagan ngadto sa templo gibasa ngadto sa atubangan sa hari. Unsa kay reaction sa hari? Og nahitabo sa nakadungog ang hari sa mga pulong sa basahon sa kasuguan, iyang gigisi ang iyang mga sapot. Sa pagkakita niya, pagkadungog niya sa basahon sa kasuguan sa Dios, iyang gigisi largo ang iyang mga sapot. Nganong gigisi man kaha ni King Josiah ang iyang sapot, kay tungod nakaplagan niya ang iyang sala. Kay kung walay kasuguan, dili ta makahibaw nga nakasala ta. Kay ang kasuguan dili na manluluwas apan maunay samin sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi aron atong makita ang atong sala. Sa panahon karon, kung makadungog ka ta nga nakasala ta, andam ba ta mogisi sa atong mga sapot? Mao sa akong pagpamalandong, ang kinaiya ni King Josiah mao ang angayan nga himuon natong kinaiya karon. Nga sa panahon nga makahibaw ta nga kita nakasala, atong gisiun ang atong kasing-kasing. Atong gisiun ug muduol ta sa atong Dios. Lakaw kamo pangutana kang Jehova alang kanako. Sa pagkakaplag sa hari nga siya nakasala, iyang gipalakaw ang mga saserdote ug nagaingon, pangutana kang Jehova alang kanako ug alang sa katawhan. Grabe dili selfish ang hari. Hasta iyang katawhan iyang gipahibaw. Og alang sa tibuok nga huda mahitungod sa mga pulong niining basahona nga hingkaplagan kay dako ang kaligut-gut ni Jehova nga misalaob batok kanato. Tungod kay ang atong mga amahan wala mamati sa mga pulong niining basahona sa pagbuhat sa tanang nahisulat mahitungod kanato. Timani ang dakong sipyat pod nganong nakasala ang maong hari kay tungod ang iyang ginatutukan kadturang iyang mga ginikanan, mga naguna sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Wala siya nahibalo di ay nga ang iyang mga ginikanan wala na pud di ay nagtuman sa kabubuton sa Dios.
Mao ni ang akong nakaplagan kaniadto nga prinsipyo sa balaang kasulatan nga dili jud ta motutok sa mga bag-o nga nidawat kang Kristo, ayaw jud mo pagtutok sa mga naguna sa inyo. Kay daghan ang maguna pohon nga manggawas. Daghan ang maguna nga maulahi. Unya kanang word nga magulahi wala nay bahin sa langit. Ngadto sa mga Bible scholars sa mga Hudiyo, silang pagpasabot. Mao gikinahanglan ang mga bag-ong mga Kristohanon o mga daan ayaw mogtutok sa inyong isig katawo. Ngadto ta sa Ginoo, pinaagi sa iyang doktrina. Mauna nga nag-ingon, tungod kay ang imong kasing-kasing malumo o ikaw nagmapaubsanon sa atubangan ni Jehova sa pagkadungog mo sa akong gipamulong batok nining dapita o batok sa mga nagapuyo diha nga sila unta mahimong kamingawan ug usa ka tinunglo ug gigisi mo ang imong mga bisti ug naghilag sa akong atubangan ako usab na mati kanimo namulong si Jehova. Mao kung kita makasala, okay ra nga mohilak ta. Kung kita napakasad-an sa usa ka tawo, hilak lang ta, dangop ta sa atong Ginoo kay mudungog siya, mamati siya sa atong mga gustong ipaabot sa iya. Gikinahanglan lang ang mapainubsanon ang pag-ila nga kita nakasala. Atong gision mao gani nga gikinahanglan nga ang kinaiya ni King Josiah ato pong kinaiyahon. Kay kung wala tay kinaiya ani niya, di ta makaadtog langit. Mao karon akong isinggit isip usa ka Kristohanon nga kinahanglan ilhon nako og nato ang atong mga kalapasan. Kay mao na ang tumong sa Dios. Mao sa unsa mang pamaagi. Mao nang akong giingon nga mag-review ta karon. Nag-ingon sa baptismal form, kinsay nakahinumdum sa baptismal form. Kung ako mag-Bible study, ako dyan ang ingnungdaan kanang baptismal form dili na tiaw-tiaw. Kay pagsaad na nato ngadto sa atong Dios. Mao atong reviewhon karon matag usa, kumusta naman ang atong saad sa Ginoo. Sukad atong nabautismohan ta. Ang number 1 nga dito sa baptismal form, sa unsang paagi ikaw nakabig. Ato din ang isuwat. Sa unsa panagsa daghan kay masulat dito sa itong Bible studyhan tungod sa pagkamaayo sa mga Kristohanon, pagkamaayo sa mga Adventista. Nindot kay pamalandungan nga dako kay gamit nga kanang atong mga kinaiya. Pero timan sa balaang kasulatan, walay tawo nga makakabig og tawo, kundi ang Ginoo jud ang nagakabig. Gigamit lang ang tawo nga instrumento. Kinsay nagtudlo kanimo sa Biblia? Panagsa nakasuway jud ko nga naay mga tawo nga muingon nga i-insert akong pangan. Labi na aning mga atong ibutang kanang mga graduate sa mga theology kay para kuno nga murag naa silay mapakita. Unya pila ka leksyon. Wala jud ko kasuway nga naay nagsuwat kaniadto sa akong kauban mga nga dili 28. 28 jud na ka leksyon ang ibutang. Sinugdanan pa gani na makak na. Kay bisag wala pa nakahurot sa leksyon. Kay para lang jud mabautismuhan. Mao gayni na nga nagmalipayon po ko nga ang tambag ni Grandpa Sako mas maayo nga hutdon jud ang tima. Magtuon jud. Mao to nga naay usa nga ganahang magpabautismo si Brother Peter. Pedro jud na Santos og pangan. Nga ganahan siyang magpabautismo atong last nga bautismo. Pero ako siyang giingnan maayo nga magpabautismo ka. Pero mas maayo nga mahuman nimo ang tanang Bible study before ka magpabautismo. Siya akong ipapili, yung decision kay iya maghumanon. Mao karon magubad-ubad siya sa Bible study. Mao na ang mga gipang Bible studyhan, kung kamo puhon kamo na pud ang Bible study, ayaw jud mo himuag bakakon ang Bible studyhan. Ipatug-an sa tinuod kung pila ang leksyon nga nahuman. Nagtuo ka ba og magsaad sa pagtuman sa mga pagtulunan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día? Wa joy no dito nga nakasuwat. Ni saad jud nga magsaad ko nga tumano nako ang pagtuludan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día. Pero ang pangutana tinud-anay ba nga ni saad? Iya bang gituman ang iyang saad ngadto sa Dios? Mao karon akong pamalandong, akong gibuhat sa akong kinabuhi pagpanglimbasog nga magtuon jud sa tanang pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Kay para matuman nako ang tanang pagtulunan. Mao gani kung muhunong mo sa pagtuon, makahunong pud mo sa pagtuman sa iyong gisaad.
nga mao ang tumanon ang pagtulunan sa Iglesia Adventista del Sétimo Día. Ang ikaupat, nagtuo ka ba sa tulo ka persona sa usa ka Dios? O daghang ni pero wa pa nakasabot. Kay igpangutana, wala dili makatubag. Atong i-review kay gigugma ang amahan ug anak, tulo man ka persona. Kanang amahan ug anak, lahi-lahi jud na og persona ug ang Espiritu Santo. Ang amahan ug ang anak kay gihigugma gayud sa Dios. Ang kalibutan nga tungod ni anak gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang anak, bugtong anak si Jesus Christ, lahi-lahi jud na persona ug lahi-lahi pod nga being. Di jud na sila pareha nga being. Aron ang tanang mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Dali kay sabton ang amahan ug ang anak. Pero kadaghanan sa akong mga nabagtan, naglibog sila sa Espiritu Santo. Kay lain nga persona. Tinuod lain nga persona, pero dili na siya another being. Spirit of Christ ra gihapon na. Si Kristo ra gihapon na. Apan dili na siya another being. Mora jud na ang atong sabton nga lain-lain nga persona, amahan, anak ug Espiritu Santo. Pero ang tulo kay ang lahi-lahi og being, ang amahan ug ang anak, pero ang Espiritu Santo, si Kristo ra gihapon na. Giingon diri, Christ gave His representative, the third person of the Godhead, the Holy Spirit. The Holy Spirit is the Spirit of Christ. It is His Christ representative. Muna si Kristo ra gihapon na. Nagtuo ka ba sa napulo ka sugo, lakip ang adlaw nga ikapito nga mao ang adlaw ipapahulay? Kanus-a ka nagsugod sa pagbantay. Nitando jud ta tanan ana para mabautismuhan ta. Kay kung mono mo di man mo mabautismuhan. Mao nitando na lang para mabautismuhan. Pero timan-an nato nga nisaad ta ngadto sa atong Dios. Sayon kayo tumanon. Ang dili ka magbaton og laing Dios, pero daghang nasangit sa adlaw ipapahulay. Kita nasayod na nga kung maglapas tag-usa, sama tas naglapas sa tanan. Tinud-anay ba jud ka ta? Kani adto diay nako ihisgot. Sa akong pagsigig susi ngadto sa mga tambungon ana po nga na sila ang Adventista sa una. Di pagay mo istorya mailhan na. Mailhan Adventista jud ni. Ngisi pagay daan Adventista kuno. Karon kuno magliso jud kuno og ila kung Adventista ba jud ka na siya. Bisan pag nagsimba nagsabado, pero igawa sa simbahan lisod kay ilhol. Murag din ang man Sabadista. Pero sa una grabe kay ila kayo. Mao na nga gikinahanglan ako ra jung isulti sumala pa sa eksperyensya nga balaana jud ang adlaw ipapahulay. Balaana jud paningkamuti nga mabalaan kay mao na ang pinakahayag sa napulo ka sugo. Mao pod na ang mudan-ag sa ato og maayo para makita nato ang kahimtang sa atong iglesia karon. Mao gani nga nalipay ko mo istorya si Brother Dave Villeta, grabe kay espiritu ron si Brother Dave. Mo istorya jud siya, muhilak si Dong Dave. Kay iya nang nakita karon ang kahimtang sa iglesia sa sulod sa ato diri sa simbahan. Hilak siya nga grabe di ay kaniadto wala siya nakamatngon. Pero karon hilak siya magistorya mi. Mao na nga gikinahanglan didto ra siya nagsugod ato pong pagbalaan ni og mais adlaw ipapahulay. Kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw ipapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa kung adlaw nga balaan, ug sa pagtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka kahimutan, ug sa balaan ni Jehova nga halangdon, ug mopasidigog kaniini sa walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi. Ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magsulti sa imong kaugalingong mga pulong. Karon gitiaw-tiawan na sa makristohano ng adlaw ipapahulay. Panagsa mangita na laglingaw, tinuod jud ni batan-on o hamtong. Kung laayon na sa pagsimba, kupot daig cellphone, magduwag cellphone, tan-og social media. Kay gipangita na nila ang ilang kaugalingong kalipayan. Apan mao jud na ang gipalikay sa Ginoo nga kinahanglan atong pangitaon ang kalipayan sa Ginoo. Atong ilikay ang atong tanang pamaagi. Mao nang gikinahanglan nga ato jong panglimbasugan. Kay daghan busa samtang nagpadayon pa ang saad sa atong pagkasulod sa iyang kapahulayan, batunan ta ang kahadlok. Base unya hinuon aduna kanino'y maisip nga wala makakapot niini. Sa panahon nga magbantay ta sa adlaw ipapahulay, batuni jud ninyo ang kahadlok. Dili kahadlok nga kanang mudagan respeto.
ngadto sa Ginoo, kahadlok sa pagpakasala, kahadlok sa pagbuhat nga dili kabubuton sa Ginoo sa adlaw ipapahulay. Kay busa kinahanglang panglimbasugan ta ang pagsulod sa mga kapahulayan aron walay usa ka nato nga mamatay tungod sa samang pagka masupilon. Timan daghan kaayong makatilaw sa ikaduhang kamatayon. Kini nga kamatayon dili ni maong unang kamatayon. Kaning atong mabatunan karon nga kamatayon dili. Ang pasabot ani ang ikaduhang kamatayon. Bunbun sa dagat ang kadaghanon sa mga malaglag. Ang usa sa hinungdan wala nakasulod sa kapahulayan. Kay wala nila panglimbasugi. Mao kung sa adlaw ipahulay di jud ta magchichi. Busa paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga imong himutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Ang tinuod nga nagtudlo sa kamatuoran kana pong nakita sa iyang kaugalingon ang iyang gitudlo. Mao jud na ang atong pamalandungan. Nagaingon, mao ni ang akong gustong ipasanto sa kadaghanan kay the spirit of prophecy, punctuality, it is a sad feeling with many that they are always behind time on Sabbath morning. Ang pinakamakaluluoy, makaguguol, nga malaglag ang hinungdan tungod kay late. Mao na nga sa akong kinabuhi, ako jud pamalandungan, akong paningkamutan nga dili ko late. Pero sa makaguguol, makasusubo, mao jud na ang kahimtang sa atong iglesia karon. Daghan kay malate. Pero kung maghisgot na og trabaho, dili malate. Mao ni ang giingon diri kung inyong basahon. Di lang ko mo explain sa Bisaya kay lisod English. Ang akong nasabtan ani nga daghan kay mga tawo nga nagtrabaho sa kalibutanon nga mahadlok malate. Pero kung sa Ginoo na, grabe pa namas-tamas lang. Mao na nga makaguguol nga kalaglagan nga mahitabo sa katawhan sa Ginoo kanang mga nangalay. Mao kini dili ni pag-igo apan sa pagpadasig nga gikinahanglan nga naatay pagtubo, pag-uswag sa pagpangalagad nato ngadto sa atong Ginoo. Ikaunom, unsag nakadugay ikaw naghunong pag-inom sa mga ilimnon nga makahubog. Ug uban pang ilimnon nga kula, kape, og tsa nga dili maayo sa panglawas. Tando, nabutang pag-date kana ni hunong nako. Pero hangtod karon wala ni hunong sa pag-inom. Mao na gipakyas ang saad ngadto sa Ginoo. Ang TDI, timani akong gitun-an na ay duha ka klase sa ti, ang makapamaayo sa panglawas o dili makapamaayo sa panglawas. Timaan nga dili makapamaayo kana bitaw tiyaw-tiyaw mo nang milk tea. Kasagarang mga Kristohanon largong inom walay pagtuon. Na ako'y kaila nga iginom niyag milk tea di siya katulog. Kana gani timaan na nga kana nga tea nga gigamit dili na makapamaayo sa lawas. Mao na nga before ta mo inom, mo kaon, kinahanglan makapahimaya sa Ginoo. Ato jung susihon kung nakapahimaya ba jud kaha. Sunod, kape. Rason, kinahanglan mo inom kog kape kay daghan kog trabaho para di ko katulog. Pero sayop kay nastanan kay imo rang gidaot ang imong kaugalingon. Kape is a hurtful indulgence. It is temporarily excites the mind to unwanted action, but the after effect is exhaustion, frustration, paralysis of the mental, moral, and physical powers. Dako kayo ni og kalabutan sa atong panglawas. O nang gikinahanglan sa mga nag-inom pa og tea o kape nga makadaot, kinahanglan ato ng biyaan. Nay kape, na ako'y sulti na ako, nay kape nga okay ra. Kanang mga native, kanang cold kape, kanang walay caffeine ba. Nay kaisa, namaligya man kog kape, nindot kay sanan kay nagbaligya kog kape, tag-50 ra na ang box. Dili ha, wa ko na maligya karon sa inyo ha. Unya akong gidasig lang akong kape, ako nang butangan og bersikulo nga kung kinsa ang magalaglag sa templo sa Dios, pagalaglagon usab sa Dios. Na ako'y usa ka Bible studyhan nga panahon nananta siya buhaton nga dili maayo sa iyang panglawas, pero nakabasa siya ato mautoy, nakababag sa iya. Wa na lang siya ni dayon. Mao nang gikinahanglan nga sa unsang pamaagi ato pong iapil ang buhat sa Ginoo. The money expended for tea and coffee is worse than wasted. Wa nay kapuslanan sayang ramo. Mao ni tiud pagkaistorya. Kula, karon daghan kayong kula
nga si inom nagigiingon nga malipay kuno sila mag-uwan kuno og Coca-Cola samot na apil kunong apil kunong botelya. Nga kay naanay caffeine. Di man nga dili na maayo sa panglawas pero bisag kay baw ng Adventista kusog gyapon kay mulala. Okay kanang lala mao man namong terms mga palahubog. Kusog kay mulala. Wala sa kinaaya ang pagka-Adventista. Kanusa ka mihunong sa pagpanigarilyo. Kining mga nabautismuhan nagbutag pizza. Nihunong dugay na. Pero hangtod karon wala pa nihunong. Una ato ng dili nato langayan ang pagbayad sa tong saad ngadto sa Ginoo. Kanusa ka mihunong sa pagpanugal og uban pang bisyo. Tando pero hangtod karon igsayos buntag unsay ni gawas. Dagay gaila sweet dress gyapon dagay kun ilan Adventista na. Pero grabe kay kada compute oy. Kaya sure kunong kadaog kung computon. Pero wa ni hunong silang saad ngadto sa Ginoo. Kani dayang sugal, gitawag nig sugal kanang mga trabaho nga wala nimo paningti. Wala nimo kugihi. Giingon sa ni Ellen G. White nga kanang trabaho kinahanglan nagtrabaho kasi mong utok kun dili sa pisikal. Pero kanang trabaho nga dali-dali lang atong ibutang nga kasuway man jud ko nga kanang ganahan ka og kwarta nga dali pero kana sa mata sa Ginoo sugal gihapon na. Gikinahanglan nga mga budlay jud ta para makakabot og bahandi. Nagaingon kun adunay nagdumili sa pagbuhat ayaw ninyo pakana. Mao na nga ang kanang mga tapulan padulong na sa pagkasugarol. Kay din aganahan magkugi. Mao na ang mga bata, mga batan-on ayo yung pagtinapulan kay way tapulan makadtog langit. Kani nagtuo ka ba nga ang Kristohanon nagdumili sa mga dayan-dayan sama sa singsing, aryos, kwintas og make-up og lipstick. Kani kahibulungan. Sultihan tamo grabe na kong kalibog ingkong ngano man nga make-up og lipstick. Pero ang mga Adventista bisan pa pastor asawa na aman. Ingkong unsaon man ipagtambal akong kalibog kung di ko magtuon. Di ako adlaw gabi nga magsigi jud kog susi kung ano. Unya kung magsusi mo sultihan mo sa makakaplag mo sa tubag. Kani isulti nako di ay ang pagpamisti kinahanglan standard jud na. Kanang gikinahanglan kung atong isulob kanang dili jud maayo ng murag padung ta magpa-injection. Kinahanglan nga lapas jud sa tuhod. Mao na atong gisaad sa Ginoo nga dili magdayan-dayan, mao atong gisaad nga make-up og lipstick. Adri ta sa make-up og lipstick. Tinuod ba jud kang gidili ang make-up og lipstick para ninyo? Mao man ako pangutan sa kagalingon. Mao dili. Many are ignorantly injuring their health and endangering lives by using cosmetics. When they become heated, the poison is absorbed by the pores of the skin. And it's thrown into blood. Many lives had been sacrificed by these means alone. Daghan kay karon nga nigamit sa cosmetic, mga makeup, nga mga ignorante. Nga nahimo mang ignorante. Kay wala nila tun-i kung kanang makeup nga ilang gigamit, basin makadaot na sa ilang panglawas. Diri sunod, ladies may resort to cosmetic to restore the tint of the complexion. But they cannot thus bring back the glow of the healthful feelings of the heart. That which darkens and makes dingy the skin also clouds the spirit and destroy cheerfulness and peace of mind. Daghan kay mga babae karon nga nagtuo sila tinuod nga mahimo nga nindot ang atong hitsura pero dili na makahimo sa pagkanindot sa atong gibati, makapauli sa atong gibati sa atong kasing-kasing. Example, daghan kay karon nga katong mga di kibaw mang make-up pero gibuwagan sa uyab, kinakaplag pa grabe pang make-up. Guwapa kay tanan, pero wala nakamubon gyapon, wala gyapon nakapamaayo sa iyang kasing-kasing. Ato jung tubong gidili ba jud kaning make-up. Sunod, sa Jeremias 4:30 og ikaw sa diha nga ikaw mahimong biniyaan unsay imong buhaton. Bisan ikaw magasapot og mapula, Biblia na. Bisan ikaw magadayan-dayan og mga dayan-dayan nga bulawan, bisan pa og buliton mo ang imong mga mata sa pintal. Kawang lamang ang pagpaanyag mo sa imong kaugalingon. Ang imong mga hinigugma, managtamay kanimo, sila managpangita sa imong kinabuhi. Kaning atong pagpaanyag sa atong kaugalingon, kung dili prinsipyo, dili sakto, dili proseso sa Ginoo, kawang rana. Mao before ta mo gamit og makeup, ato jung tun-an. Kay good news mga girls, pwede jud ta mo gamit og makeup. Sa akong pagtuon, pwede jud. Binagi sa Biblia, beautification and health. Pwede ta mo gamit og makeup basta
dili makadaot sa panglawas. Kinahanglan gwapa ta, pero dili po daot atong lawas. Mao na ang makeup karon organic kasagaran sa pagtuon kay kasagaran mga makeup anang mga bayot tanan naanay lead nga makadaot. Mao na hinungdan kung inyo i-search, mao na hinungdan sa cancer sa panit, daghan kayong sakit hasta sa dugo. Tanan, mao na nga organic, mao karon nga ang organic mahal man kayo. Mohangtod akong asawa karon wa pa ko kapalit. Kay ganahan pod ko nga mo bapa pod na pag maayo, bapa na madaan. Ay, wa man diri. Nagpatutoy sa iyang anak, sa among anak. Muna, beautification and health, kinahanglan mag-uban jud na, timan mga babae. Kinahanglan, before ta mo gamit og pagpagwapa, kinahanglan ka nang imong gigamit, okay sa mata sa Ginoo. Kay kung dili okay, may pag di na lang kagwapa, kay ang gitan-aw sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Nagingon, kanus-a ka ba naghunong pagkaon sa unod? Sa baboy ug uban pang kalanon nga dulongtanan. Adugay na, basta isgot og baboy. Pero kanang mga gisagulag baboy, kay wala pa nakahunong. Mao nang gikinahanglan timan daghan kayong mga laglag tungod sa pagkaon sa gidili. Lami kayong gidili, nakinumdum po ko sa una da. Kani mga seafoods. Kay ba mo nga kanang kasagarang pagkaon karon nga papalit sa tindahan, gisagulan na nila nga dili makaon. Kaning mga ila ba jud gisikreto, kaning mga code. Ako jud gitun-an og maayo. Kay ang kaning mga code kaning pa may example kaning E41 na ba A47 A471 kasagaran halal. Di ba ang halal wala man ay baboy. Pero naglibog ko nganong naa may A471. Kay ang Muslim karon kung inyong tun-an hala nagkagubot pod. Kay naay mga grabe kay o prinsipyo sa Muslim nga di jud mukaog baboy. Pero ang uban kay tiyaw na lang ba, ang gidasig sa katong dasig kay nga Muslim, giingon niya nga ang karong panahon nato kay 75% sa kalibutan ang mga negosyante nagkuha og kwarta sa mga Muslim country. Mao ilang gigamit nga kung pamanglitan katong mga organic mahal man ang gamiton, ila gihapon gisikreto kuno sa paggamit sa gidili sa baboy ug sa uban pa para mataguan. Pero sa katawan sa gidili na mataguan. Kay ang katawan sa Ginoo magsusi. Magsusi jud na. Mao na nga kasagaran pajibar, kalchis, kasagaran ay jud pasagad og kaon. Kay kasagaran naa na tanan. Si Pangga grabing guula kay paborito niyang kalchis. Yan na pud sila magsusi. Believe kay ko sa batan-on sa lambusan. Kay before na sila mukaon, ila dyan ang susihon. Mo na'y dungog kay nga dos camping. Kay ang ubang dito la kaon, palit. Pero sila magsusi jud. Nya kani crustacean or seafoods. Mo ni lucky me. Nanay crustacean. Pero ako nang paborito sa una. Kay sa una nag-eskwela ko kay nahagbonggod ko kay tigluto ra man kog noodles. Wa man di man ko magtuon sa thesis. Nya kana mga junk foods na crustacean halos tanan. Halos tanan gibutangan na. Mo ayaw jud mo pagdesisyon largo-largo kay lami kay piatos, halos tanan. Pero timani ako pong nabasahan ang katawhan sa Ginoo maglisod may tungod sa pagkaon pohon. Kay ang tanang pagkaon himuong distraction. Naa jud na spirit of prophecy maong magsusi jud tag maayo kay nag-anam-anam nagkatuman. Mao na pero wala ko nagbase sa doktrina sa Muslim. Nagbase ko largo sa doktrina sa Adventista nga gikan sa Biblia nga ang doktrina jud nato kung unsay makapamaayo sa lawas maoy isulod sa lawas. Mao ra jud na kung kay bawta nga dili makapamaayo ayaw na isulod. Pamanglitan mga lamian, mga cake, wala man kay mahimo makapamaayo sa imong lawas ana. Mao nang dili na lang ato na lang batunan ang disiplina sa kaugalingon pinaagi sa pagreporma sa panglawas. Atong doktrina kung inyong tun-an, grabe kay ang pagduso sa pagreporma sa panglawas. Yung anong gikinahanglan man na, daghang ngikog nabati ka ni adto nga ang panglawas walay kalabutan sa kaluwasan. Ug nituo ko ana. Pero sa pagtuo nako, dako kaayo og kalabutan. Una ta sa balang kasulatan, adunay magalaglag kung adunay magalaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan og kanang temploha mao kamo dire sa the Health Food Ministry, the light of God has given on health reform.
is for our salvation and the salvation of the world. Naanay kalabutan sa atong kaluwasan. Ako na pong gipamalandungan nganuman. Kay ang kaluwasan nagkinahanglag desisyon sa tawo. Unya ang desisyon nagkinahanglan, ang maayong desisyon nagkinahanglan og maayong panglawas. Kung ang imong lawas dili maayo, dili ka makadesisyon og maayo. Mauna, kato bitaw sa pagwali nako ani dito sa Tambungon, murag dili kay kondisyon kay wa man jud koy tingog, ingko nga wa koy angay nga mingon singgit, kay di ko kasinggit. Kay wa mo pagawon ko. Nagbuhat, mao na tong pamalandungan ang pagreforma sa pangluwas dako kay nagkalabutan sa atong kinabuhi. Nagbuhat ka ba sa pagpahat sa imong pagtuo sa dakong paglaom sa pag-abot ni Jesus ngadto sa uban? Tando tanan, nagbuhat. Magbuhat jud ko. Pero ang pangutana hangtod karon wala pay nabuhat. Tay gingon, iwali ang pulong. May kahigayunan ka o wala. Magmadasigon ka niini. Himua ang pagpamalandong, ang pagsaway ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon ug sa pagpanudlo. Daghan kayong pamaagi sa pagsangyaw, pero daghan kayong mga katawhan nga bisan usa sa pamaagi wala pay nahimo. O nagikinahanglan atong pilion kung asa ta takos, asa ta epektibo sa pagpaabot ngadto sa kaluwasan para sa uban. Kay kung isugid mo sa imong baba si Jesus, ingon nga Ginoo, ug mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay, mamaluwas ikaw. Mao nay saad. Kung atong isugid diya sa atong baba ug sa gugma, maluwas jud ta mga igsoon. Sa 12, nagingon, nagtuo ka ba sa Espiritu sa tagna ug kang ginang Ellen G. White? Kang Sister Ellen G. White, ingon nga manalagna nining katapusang iglesia. Kay apil mas Bible study, pero hangtod karon wala gihapon ni basa sa mga sinulat ni Sister Ellen G. White nga maunta nay maghatod. Kana bitaw muhatod og maayo ngadto sa Biblia. Kani adto sultihan tamo sino di jud ko motong Ellen G. White man. Nagton ko sa Biblia di ko motuo jud. Dili mo tuo hangtod nga sa pag-Bible study namo ni Kuya John, ana siya nga kung mutuo ta og propeta kay muuswag ta. Naman sa atong fundamentals. Mao na nga dito ko nagsugod og tuon kang Ellen G. White. Ako jud gikuan kay before jud ko mutuo kinahanglan tun-an. Og si Ellen G. White tinuod. Dito po ko nagsugod og tuon. Mao na ang pagserbisyo, pagpangalagad sa Ginoo, mag-uswag jud. Kung sabayan ninyo ang greater lights ug lesser lights, ang inyong pag-uswag mas paspas. Pero kung wala may basa-basa sa greater lights ug sa lesser lights, ang iyong pagpangalagad maura gihapon walay pag-uswag. Mao na nga ato nang hinay-hinayan pagbasa ang mga pagtulunan sa Iglesia Adventista. Nagaingon mo na akong gingon, tumuo ka para muuswag. Musaad ka ba sa pagtabag kutob sa imong masarangan sa tanang buluhaton sa iglesia? Tando, pero nalipay jud ko man diri sa iglesia. Bisan ba kaning mga tabang sa atong iglesia dire sa pag-apil sa buluhaton sa Ginoo, sa pagduso. Nindot kay kasing-kasing. Kay dili tanang tawo nay kasing-kasing nga mutabang sa buluhaton sa Ginoo. Kanang mga naay usa na maghatagan jud ni siya sa ako, dili ko musikot siya maghatagan ni siya og plus nga 100. 100 nya kanang 100 ako nang gigamit ngadto nagpadayon nga Bible study ngadto sa kadaatan babaw. Kung kanang 100 gamay ra kay na nga kantidara. Pero kung makakita mo sa ngisi ngadto sa mga bata nga gi-Bible studyhan nga makakuan og biskwit kay nindot kay pamalandungan. Nagaingon nga ang karon ato nang tumanon atong saad kay kasagaran mutabang ta pero naay pagbagulbol kanang pagtabang nga dili na kinasing-kasing saad nga walay pagbagul mutuman ta or mutabang ta sa bulaton sa iglesia sa walay pagbagulbol. Kanus ka pa nagsugod paghatag sa ikapulo og halad. Daghan kayo bisan pa sa research bitaw sa Adventista, daghan kay mga Adventista nga wala gihapon nakahimo sa pagsugod sa paghatag sa ikapulo og halad. Nganuman, tungod na sa pagkahakog, gugma sa kwarta, muduso na sa pagkahakog, hangtod sa pagkahakog, muabot sa pagpangawat ngadto sa Ginoo. Nagingon, unsaon pagpatay ang mga hakog?
Unsaon kuno pagpatay ang mga hakog? Ay sayop di ay. Unsaon pagpatay ang pagkahakog di ay? Kay kung ang hakog patyon iba ng Adventista. Mo ang paghakog lang patyon na ay sikreto. Unsaon nga makahimo ta sa pagpatay sa pagkahakog nga muhatag na dito sa ikapulo og sa halad. Ang pagtugyan ngadto sa Dios sa usa ka ikapulo sa tanang abot bisan sa mga bungkahoy kun sa uma nga gianihan ang mga panon sa mga mananap kun pagtrabaho sa utok kun sa kamot. Mao na atong kanang atong maabot mga trabaho atong hatagag waag ikapulo atong ihatag ngadto sa Ginoo. Napay usa diri ang pagtugyan sa ikaduhang ikapulo didto kun engganyo kay naay ikaduhang ikapulo. Ako sa akong pagbasa nag-ingon ang pagtugyan sa ikaduhang ikapulo alang sa pagtabang sa mga kabos ug uban pang mahinatagon og katuyuan gituyo sa pagpabilin nga labas sa atubangan sa mga katawhan sa kamatuoran sa pagkatag-iya sa Dios sa tanan. Kana ding ikaduhang pagtugyan sa ikapulo. Karon di ay nako i-share kanang muhatag og 10% ngadto sa Ginoo. Unya nakabasa man pud ko dira sa butangan sa ikapulo halad kung maayo kuno ang minimum pud kuno salad mutupong kuno sa ikapulo. Mo ako jud ang itupong paghibaw nako. Unya ako pa jud ang giplasan. Nagkuha gihapon ko sa akong abot og 10% para sa pagahin sa mga kabos. Mao na nga kung naay muduol anay nadyoy panahon nga naay muduol at least nakaikatabang naamang kay gigahin nakaikahatag kay bati kayo nga luoy ra ta kutob pero wala tay naabot. Mao na nga maunay mo patay sa pagkahakog kay panagsa ang tawo manggod kuno kay nagtuo sila nga kuhaan nag ikapulo, kuhaan nag 10% ang ilang abot, ila na ang tanan. Pero dili iya gyapon na sa Dios. Mao jud atong pamalandungan. Ang pangutana, mao to ang pinakalas. Pinakalas nga nag-review sa tong tagsa-tagsa ka mga saad nato ngadto sa Ginoo. Kumusta man ang atong mga saad ngadto sa Ginoo? Sa Dios, kumusta man? Di man ako ug kamo kitang tanan aduna pay dakong kuwang ngadto sa atong saad ngadto sa Ginoo. Ayaw mo sigig tutok, di ta magsigig tutok ngadto sa saad sa ubang tawo ngadto sa ilang Ginoo, sa atong Ginoo. Atong tutukan ang atong saad, atong kaugalingong saad ngadto sa Dios. E kung atong tutukan, ma-check jud nato ang atong kaugalingon. Mo nang gingon diri, kung ikaw manaad og usa ka saad sa Dios, ayaw paglangana ang pagbayad niini, kay siya dili mahimuot sa mga buang-buang. Bayri kadtong imong gipanaad. Timan ini ang pagpanaad sa Ginoo, ang pagpabautismo dili na tiaw-tiaw, kay saad na sa Dios. Pero timan sa iglesia na ay buang-buang, na ay maalamon. Kanang mga buang-buang mao na sila ang hinay kaysa pagbayad sa ilang saad. Kung ganahan mong maalamon sa tubangan sa Ginoo, katong iyong gipirmahan sa baptismal form, panglimbasugin ninyo nga inyong mabayran ngadto sa atong Ginoo. Mao na apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Timan ang makalahutay hangtod sa katapusan mauray maluwas. Unsa man ang kinaiya ng mga nilahutay. Ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagbalik sa Ginoong Hesukristo. Mao na ang kinaiya sa nagpaabot sa Ginoo nga ila jung gitutukan ug maayo ang kabubuton, ang doktrina, ang kasuguan sa Dios nga mahigawas kini sa buling. Pero karon katumanan sa tagna nga sa katapusan makapanahunan daghang mubugnaw ang pagpangalagad kay ang pagkamatinumanon kulang na. Now is the time to prepare. Mao jud na sa panahon pa ni Ellen G. White karon ang oras sa pag-andam sa atong kinabuhi. The seal of God will never be placed upon the forehead of an impure man or woman. Timan kanang silyo, kanang gipaabot sa makatawhan sa Ginoo, dili na basta-basta na itatak lang. Pilion jud na. Ayagon ug maayo kung kinsa jud ang angayan. It will never be placed upon the forehead of the ambitious. Kanang mga tao nga ambisyoso kay tanan, dili na mahatagan sa silyo, di na masilyuhan. World-loving man or woman, kanang mga Kristohanon nga grabe kay higugmas kalipayan, piryahan, lingaw-lingaw,
tanan bijuki, tanang mga gitudlos kalibutan, dili nga sila masilyuhan. Gikinahanglan nga atong isalikway ang atong gugma ngadto sa kalibutan. It will never be placed upon the forehead of men or women of false tongues or deceitful hearts. All who receive the seal must without spot before God. Wala joy spot. Ibaw ba mo nga kanang mga maabtan sa Ginoo, dili na sila makasala. Wala sila sala. Grabe kay tanan. Mauna nga dako kay na sila ganti sa Ginoo kay ignaog karon ang Ginoo manggod naapa sa tubangan nga tubang. Bisan makasala ta naatay man lalaban, masipya ta karon. Muduol da Ginoo tabangi mi limpyuhi mi pasayloon ta kung ato jubyaan. Unya kanang panahon sa pagsarados kaluwasan dili pa bay mobalik ang Ginoo, pero munaog na siya ngadto sa iyang pagkamanlalaban. Mauna nga sa panahon sa pito ka hampak, ang mga Kristohanon dili makasala. Kanang grabe kang pagpasigarbo sa Ginoo kay bisan wala sila manlalaban, pero ila nang nadala ang pagkamatarong ni Kristo. Kita karon walay bisan usa pa guro nga makadala sa pagkamatarong ni Kristo kung wala siya. Pero kanang mga maabtan sa Ginoo grabe kadasig. Mao na, search the scriptures for yourselves, that you may understand the fearful solemnity of the present hour. Susiha jud niyog maayo para makasabot mo sa presente nga kamatuoran sa atong panahon karon. Nagaingon, kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid og nagabiya, kanila makadawat og kaluoy. Timani, kining atong doktrina ako ning gitun-an kay dili ko ganahan mailan. Sa pagtuon nako, walay doktrina ang Adventista nga makapadaot sa tao ug makapadaot ngadto sa Ginoo. Maong hangtod karon, bisan makita pa ang kadakong pagkadautan sa mga tao, ayaw jud mo biya. Kay naa mo sa saktong prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo. Mao na, hagiton nako ang tanang bag-o mga batan-on, tuon mo. Di ba, maabot ra pud mo makana mo nga perpekto ang doktrina sa Adventista. Ang dili perpekto ang nangalagad sa Ginoo. Kay panagsa putuman, panagsa dili. Mao na nga gikinahanglan atong susihon ang doktrina. Ug atong biyaan ang ato kanang hasuhasan di ay mao nay muhatod nga biyaan nato ang tanan ug mabag-o ta sa tanang butang. Dili ta magurong nga maghuwat lang ta sa Ginoo nga bag-o ta sa Ginoo. Nana ang gahom sa Dios nga gihatag sa atong kaugalingon kung ato nang palihukon atong mabuhat ang tanan. Kanang mga tawo nga nagsigig-sugid, Ginoo nakasala ko. Pero wala nagabiya, dili na makadawat og kaluoy. Ang tinuod nga makadawat og kaluoy kadtong nagasugid og nagabiya. Mao kanang mga Kristohanon, nagpaka-Kristohanon nga nagsigig-sugid sa sala pero wala nagbiya. Sumala sa kasulatan, walay kaluoy, walay grasya nga madawat kadto sa Ginoo. Mao nang gikinahanglan ang kaning paghinulsol di ay ang laing version na pagbiya. Ang tinuod nga naghinulsol, nagbiya sa karaan nga binuhatan nga makadaot sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao nang gikinahanglan karon. Ako naapay wala nako na biyahe. Kamo pod naapod mo'y wa na biyahe. Pero tungod sa pulong sa Ginoo, dungan tayong pagpanglimbaso. Kay timani sa atong lesson nay naninguha pero wala kasulod. Samot na kung dili ta maninguha. Mao nang gikinahanglan tun-ijud ang doktrina sa Ginoo. Ayaw ng doktrina sa tao nga gitudlo. Mao nang gikinahanglan nga ato jung biyaan. Mao na nga ato jung pamalandungan nga basin kutob rata mangandrig langit. Kay kanang gamayng buling mao nay makababag sa ato nga dili makaadto og langit. Busa samtang napay panahon ato ng biyaan. Naay sekreto. Ayaw jud mo biya sa pagtuon sa pulong, sa lesson, sa tanang mga pagtulunan nga free karon. Kay moabot kanang mga sinuwat dira Biblia mawagtang na tanan. Mao karon samtang napay panahon ato jung hatagan og time. Mao nang akong gusto. Suminggit kas makusog sa ako lang pagpamalandong, sa ako lang kaugalingon, dili ko ganahan nga dili ko makasulti
kung unsa na ang atong gilapas karon. Kay mao na ang tuyo ug tumong sa Dios sa ato nga pailhon jud ta sa atong tanang kalapasan. Kay kung dili ta kaila sa atong sala, dili ta makahimo sa paghinulsol. Tanang mga nakasala, tanang mga nalangit, niangkon sa ilang sala ug nibiya sa ilang kasalanan. Nagaingon, basin pohon, kung magpabilin gihapon ang kagahi sa atong kasing-kasing, maingnan ratapon sa mga Kristohanon. Niingon na bitaw ko nimo, wa man ka nituo. Samtang napay panahon, tuhuan nato karon. Niya akong gihangyo ang tanan sa pagtindog, magampo tag kadiyot, mamalandong ta sa Ginoo. Magampo ta. Dalaygon ug mahigugmaon na mga Dios. Nining mga taknaa Ginoo, kami nagapasalamat diha kanimo sa imong dakong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ikaw nasayod o Dios sa among pagkadautan. Ikaw nasayod nga wala pa namo nahatag ang tanan. Hinaot o Dios pinagi sa imong Espiritu Santo kung sa among pagpaningkamot imo kaming tudloan sa pagpalihok sa gahom nga imong gihatag kanamo. Aron sa diin ang tanang pagkadautan among mabiyaan, among maduol diha kanimo. Naot Ginoo nga walay bisan usa nga katawhan nimo diring iglesia sa lambusan. Nga makawang lang ang iyang pagpangalaga. Hinaot o Dios tungod sa imong grasya ug kaluoy. Kaluoy kami Ginoo, kami nagapaubos. Kuhaa ang among mga garbo. Kuhaa ang among mga kasing-kasing nga magahion. Hinaot nga imo kining ilisan ug kasing-kasing nga matinud-anon, kasing-kasing nga puno sa paglaom, sa pagbuhat ug maayo o Dios. Hinaot Ginoo nga ang makabatan-unan imong dasigon sa pagpanglimbasog, sa pagpildi sa matagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kay kami nasayod ng among kaugalingon, mo'y pinakadako nga among kaaway nga gigamit ni Satanas. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat nga sa gihapon nga karong taknaa imo kaming hinluan. Makabaton gihapon kami ug kahimpitan diha sa imong ngalan ug sa diin makahimo kami sa pagpaningkamot pag-usa sa pagtuman sa tibuok nimong kabalauran. Hinaot nga ang doktrina sa balaang kasulatan ang among madungog karon magpabilin sa among kasing-kasing ug hunahuna nga sa diin mao kini ang among mahinumduman sa tanang panahon. Ug salamat sa pagtungog sa mga pag-ampo, pasayloa kami sa tanang kalapasan. Among isalig ang tanan sa ngalan ni Jesus nga Ginoong luwas. Amen. Mayong adlaw ipapahulay ug daghang salamat sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Habisaran.